Oo nga pala, dapat kitang mga ginikanan no. Kung ano na tayo anak nga gusto sa pa magpadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo. Ug desidido. So angay lang nato na siya nga suportahan. Dili angay nga atong siraon ang iyang mga pangarap. Nga ug dili nato gusto ang iyang kurso nga kuhaon. Ato na hinuon siyang paurungon. Kay wa kita sabi makauyon sa iyang kurso nga gustong kuhaon. So angay natong pasalamatan nga usa sa atong mga anak gustong magtuon ug maghuman sa pinakataas nga halintang sa isa ka eskwelahan. Muna nga paabot lang nako sa mga ginikanan nga unta suportahan nato ang atong mga kanakan. Sa magsikap bisan pa sa kalisod sa panahon para maabot sa atong mga anak ang ilang mga ambisyon. Kay urawa baya kaayo nga ano na kay anak nga nakahuman sa pag-eskwela sa college nga dili mapareho sa ato sa panahon nga kung sa diin sa pa nga sa mga katigulangan sa panahon nga anong magsige ka pa mag-eskwela nga ang mais grabing mahala sa panahon pa na nga istorya ha. Mag-eskwela ka para makahibaw ka sa pag-istorya sa English. Unsa ba na ang English? Makabakal ba na og mais? Dili, so magdaro ka na lang para na kay pakinabang. Ingon na ang mga simbolo sa mga tao sa panahon, ang ilang mentalidad. Pero sa pagkakaron, lahi na. Kinahanglan ang atong paeskwelahon. Aron ang ilang ulo dili na magamit sa paglukdo-lukdo og simento. Mas maayo naman lang bisag unsaon nga ang imong anak may nahumanan sa pagtuon. Bisa na lang makagraduate sa senior high school, dili sa senior citizens. Kay bisag unsaon sa pagani may maayo-ayo na gid siyang trabaho nga makuha. Dili sama sa uban nga mga kabataan nga gipasagdan sa ilang ginikanan nga nagabot pod ang panahon gigamit gid nila ang ilang ulo sa pagturutos-on diha sa pangani sa construction bilang usa ka labor or helper. So muna nga payo lang ang inyong mga kanakan paeskwela para dili na mahimo nga pareho sa mga katigulangan sa panahon sa mga katigulangan sa panahon nga sa kakapos sa ilang tinunan. So dito ra pud sila kutob sa daruhan. So bye bye.